Unsa kay dapat to buhaton para dili tabiyaan sa mga tawo nga gihigugma nato? Wala man tay dapat baton para di tabiyaan. Be yourself naman. Nara man na sa tao og biyaan kanila or dili. Experienceado kay ka ba? Ay, By the way, ako daw si Mayor Dodong nga nata sa Gaston Park para mag-interview og kinsay kusog mamiya, ang babae o ang lalaki. Actually, wala tayo mabuhat, tanan kita biyaan. Ngano kaya ginabiyaan ta? Tanaw nimo, ngano kaya? Grabe kasi. Oo. Siguro kay dili ta enough para sa ila. Yan pa sila mas gipangita kaysa sa to ah. Like unsa pod mga ginapangita pod? Or for example, mas gwapa pa sa to, mas better pa sa to. So may rason nganong ginabiyaan ta. Basin. Ikaw ba namiya na baka sa kadala pa? Ako ang gibiyaan. Oh. Ano kaya ginabiyaan ta? Wala. Tuy halo. Nabiyaan na baka sa kadala pa. kasa Oh, o ikaw ang gapamiya. dili isa ra kong ex. Gibiyaan ka. Ano kaya gibiyaan ka? Ay palayo baka gamingaon ko nimo. Oh. Gikilig siya. Ambot lang niya ang ita siya og lain. Kasi dili ka kabalo mo dala. LDR mi kay. Sa relasyon ba sa relasyon? Kabalo ka mo dala dili. Wala. Sa relasyon manggod itong gistoryahan. Ngano kaya ginabiyaan ta? Kay na sila bago nga igipuli. Kaya na sila bago nagipuli. Ikaw napulihan na baka sa kadala pa? Napulihan na last year lang. Last year lang. So wala pa ka kita sukad. Ha? Wala pa baka kita sukad nga ipuli pod nimo. Naaman duha ganay sila. Ay bagag lips ha. Muna nakadaot ninyo girls kay gadwa-duha mo. Uban dili makauyab tukod ninyong gadwa-duha. Wow. Ay sorry. So ano kaya ginabiyaan ta? Tungod kay dili ta ignore para sa ila. Dili ta? Dili pa ta enough. Dili pa ta enough. Or what else na dili na makita kung sa dili na makita og worth it baka or gibiyaan na kanila kay wala dili nila makita ay ginapangita nila sa uban ang gusto nila makita sa imo. So muna yung reason ngano kaya ginabiyaan ta? Ngano kaya ginabiyaan ta? Kay Kay kuan man kanang assign pud sa kanang pangit or ayaw napangit agad? dili uy. Kanang kuan bitaw kanang total dili man ta perfecto, di ba? Yes, So yes. naatay ka mali bitaw nga kuan. Kanang gihatag na tutanan tas pasakitan na bitaw dayon ta. Ikaw ba nabiyaan na baka sa kadala pa? Nabiyaan na. Gibiyaan ka? Oh. Sa kaya rason nganong gibiyaan ka? Ambot lang wala pud ko kabalo. Kasi dili ka kabalo mo dala. Dili jud. Sa relasyon. Ngano gagukod pa ta mas gibiyaan ta? Kay love na to siya. Kay love na to siya. Yes. Maski dili na ta niya love. Yes. Pero okay lang ba sa imong inana? Like at least bisag dili na siya sa iliwit gi-fight gyapon nato siya. Atong pag-love sa iya. Char, you are a fighter good no. Ngano kaya ginabiyaan ta? Ayo hawiri. Ay, sorry. Kahit mangini mo basa ka. Siguro sa kuha is dili ko enough or unsa ba nay kulang sa kuha inana. Kulang sa imo ha. Kasi wala kay kuan. Ha? Kasi wala kay kuan. Anong kuan ba? Anong gugma sa iya ba? Agay lahi gid yung una ay. Kuan. Kasi nga kuan ni mong ginauna. Di ko gwapa man jud. Ay grabe maka-discriminate ako galingon ha. Mao man jud sad na kuya. Ambot. Mao Klaro man. Joke lang. Ano kaya ginabiyaan ta? Ano kaya? O ngano ba? Unsa bay rason? Di man enough. Ha? Dili enough. Dili ta enough. Ngano kaya gagukod ta maski pa og gibiyaan na ta? Kay dili nimo gusto makita ang isa ka person nga nana sa lain. So manang mo gukod gyapon ta. Ikaw ba ang nibiya or siyang nibiya? Siya. So that time ba kanang Kug duol. pagipuli kag duol, basin dili ka kabalo mo dala. Sa relasyon. Balo pud. Ay kabalo ka mo dala. Kabalo ka mo ati man, ano ba? Sound taman kay layo ta. Puli tag duol. Maski kag kabalo ka, as long as layo ka, biyaan jud ka, ba? What if mo balik yung tao nga namiya sa imo ha? Unsay buhaton nimo? Ako na ba mo biya niya? Ala, so ka puli-puli. Nga naman. Di- Ano na sa dimo, ibaylo na sa dimo og duol.
Oh. Puli-puli lang na. What if mo balik yung tao nga namiya sa imuha? Unsa bay buhaton mo? Dawaton ba nimo or dawaton gid nimo? Ano sila? Ano, kanang, kung gusto gid mo nga tagaan mo siya second chance. Second chance. Maski giilad na ka. Oh, Ay sig palayo ba? padol po. Maski giilad na ka tagaan gyapon ni mag chance. Oo. Ano man nga naman? Kay ko ano, basin day ano, magbag-o. Muna nakadawat ninyo. No, galaw mo nga magbago maski dili. Basin di oy. What if mo balik yung tao nga namiya sa imuha? Sa buhaton nimo? Dili naman pwede kay na naman ako. Ay nana di imo. Ba nakabago? na. Pero Nana? nagdugay na mi. Oh, so nagdugay na mo karon. Magbulag ra gyapon man na kay. No. Unsa kay reason ngano kayang gagukod pa ta maski gibiyaan na ta? Uy. Alam, love kayo na mo siya na. Gusto niya mo siya may muha siya. Nabiyaan na ba kaso ka dala pa? Wala pa. Ever since. Yeah. Nabiyaan na gyapon kasunod. What if mo balik yung tao nga namiya sa imo sa buhaton nimo? Dawaton. Po kay ka ba? Ko. Ano ta sa naong ha? Okay, Pastok, ikaw ang mamiya or ikaw ang biyaan? Ako ang biyaan. Dapat lang pod. Pastok, ikaw ang mamiya or ikaw ang biyaan? Kanang okay sa ako akong biyaan ko. Nga naman, nga okay raman sa imo ha? Dili man gid ko ganahan mapasakit sa tao inana. So, okay ra sa imo nga ikaw na lang ang pasakitan. Pastok, ikaw ang mamiya or ikaw ang biyaan? Ako na ang mamiya ron. Alam, baga kay glips na. Nga naman. Di na ko gusto mautro tong last na ko nga relationship nga halos gakabuang ko siya ba. Pastok, ikaw mamiya or ikaw ang biyaan? Ako ang biyaan. Nga naman. Mas better nang ako na lang biyaan kaysa ako mamiya. Kay kabalo kung sa kasakit ang biyaan. Hugot kayo. Experience, no? Yes. What if mo balik yung tao nga namiya sa imo ha? Sa buhaton nimo? Kuan. Dili na dawaton, dili ta magpa Dili na dawaton agad? Close na ang door? explain na lang, dili ta marupok sa to the wrong person kay dili man sa tanang panahon mabalik ang hidakatiwa. Tapos dagan pa pud mo abot nga mas Mas dako. Mas dako gugma ba? Oh, mas labaw pa pud niya. Oh. Ang gali ko. Ikaw ang mamiya or ikaw ang biyaan? Ako ga pamiya. Nga naman. Bakit kag naong? Gasuman ko kuya, gasuman ko. Stok, ikaw ang mamiya or ikaw ang biyaan? Ako ang namiya. Ikaw ang? Miya. Nga naman. Kay kabalo mong gyapon ko paabot sa iliwit. Moabot gyud ang time na mumiya gyapon siya. So mas mayo nga ikaw na lang una mo move nga mo biya sa iya. Oh, grabe eksperyensado kay murag hugot kayo ay. Unsa kay dapat buhaton nato para dili ta biyaan? Wala man tayo ngay buhaton. Like, kaning choice man na nila kung biyaan ta nila or dili, di ba? So it's a matter of choice. Yeah. Unsa kay dapat ato buhaton para dili na ta nila biyaan sa mga tao nga gigugma nato man na ba? Unsay baton para dili na tabiyaan? Exactly. Siyempre, atong i-ano lang, atong, ano, kanang, Ano kanang ano? gugma! Unsa kay dapat buhaton nato para dili ta biyaan? Wala, oy. Grabe ba ka naman question na, oy? Siguro, Karong na tugdala. No, mukaon ta sa pride nato. Oh, lahi gid yung ano gid oh. Di nga unsa nga. Uy! Starstruck siya. Unsa bay dapat buhaton nato para dili ta biyaan? Ipa-feel per me nga love nimo siya. Unsa kay dapat ato buhaton para dili ta biyaan sa mga tao nga atong gigugma? Kuan, ipakita nimo nga kuan special kay siya kanang bisag lisod like bisag LDR mo or what else bisan unsa nga challenge ang iyong kuanan toni kanang maagian go fight gyapon mo para sa inyo duwa. Fight lang ng fight. Unsa kay dapat ato buhaton para dili ta biyaan? I-love sila gayo. I-love mo gayo. Ilab sila gayo. Kinsa kasag mamiya ang babae or ang lalaki? Lalaki. So kami. Oh, kay uma nila makuha ang gusto Full nila. si makuha. Yan man day na nila. Yatag din nimo. Wala, yay kayo. Oh, nganong gibiyahan ka? Mo na natag. Secret. Oh, guys, secret ha. Gibiyahan ko kay di man ako mahatag, yay kay siya. Kinsay kusog mamiya ang babae or ang lalaki? Babae ba? And Ano kuan, ba gyud? it's atay. Atay, it's a liver in English. Kinsay kusog mamiya ang babae or ang lalaki? both. So,
Depende ko yan. So kitang duha mamiya ay ta. Basin. Kinsay kusog mamiya ang babae o ang lalaki? Both. Depende sa situation. So mamiya ay lugar ko. Ay, alang. Nabiyan na barita ko. Wala mo taga-ila. Pwede mag-ila-ila. Kinsay kusog mamiya ang babae o ang lalaki? Sa ako okay, both. Both lang sa ako Okay, last question. Kinsay kusog mamiya ang babae o ang lalaki? Pero sa ako, babae. Ay, gyud. Kamiya. So kamo. Halata pod.